Yo, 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 this is DJ Long. Punto de Alegría, Surigao del Norte. Kini nga kanta para sa tinuod nga kinabuhi ug tinuod nga katawan. Let's go! Sa daplin sa baybay, sa hangin nga presko, pungtud naglihok kinabuhi padayon sa dalang nga toto. Dili ni pasikat, dili ni peke kining tingog para sa katawan nga pirmi mo servug mo trabaho steady. Punto de Alegría, Surigao del Norte place. Kung asa ang katawan ligo ng face to face. Simple lang kinabuhi pero klaro ang direksyon. Trabaho sa adlaw-adlaw walay tapulan nga intention. Sa danaw manggisda, sa uma magtanom, panginabuhi pirmi walay oras nga mohunong. Pungturanon mindset, dili dali mapildi bisagun sa kalisod magpabiling gihapon steady. Ang adlaw mo saka, trabaho pudang sugod. Sa init ugulan nilang kusog, di mo kurog. Kay diri sa pungtut, dili pwede tapulan ang kinabuhi. Ginahimo nga tarong ug planado nga dalan. Pungtut boy, alegre. Pungturanon kusgan, pirmi ready mo support yo. Alegre, kinabuhi simple pero solid ang flow. Pungtut boy, alegre. Pungturanon kusgan, pirmi ready mo support yo. Alegre, kinabuhi simple pero solid ang flow. Kung nga ibabawang dili mag-inusara, pungturanon mo tabang bisan kinsa pa ka ang silingan ka pamilya. Dili lang kaila sa panahon sa kalisod makinabangay pirmi sila maabi-abihon nga lugar bisag bisita pa lang makasabot dayon ka sa ilang tinuod nga hangin. Walay arte, walay pasikat nga batasan pero tinuod ang serbisyo ug pagkagat sa tanan sa kabukiran ug baybay. Makita ang trabaho pungturanon pirmi naglihok dili magpundo sa dako nga plano. Ang pangandoy simple para sa pamilya ug kaugmaon padayon ang lihok bisan lisod ang panahon. Sa buntag nga hayag, ang pambot mo layag. Mga mangking is the ready, sa danaw mo suroy yung tabang. Sa yuta ang mga mag-uma, nagtanom ug nagampeng. Tungtod lifestyle, naturog walay kaplastikan ng mga bata sa dalan. Katawa pirmi klaro, ang elders di respeto. Mao ang balaod sa baryo, dili ni lugar nga gubot kundi lugar nga hilom. Pungtod Alegría bay, tinuod nga home sweet home. I feel the mainland sound. Pagbut energy going home and round, from the sea to the ground. Solid DJ Longs represent the town. Kung moabot ka diri maka-feel ka dayon ang kalinaw ug respeto nga dili kay projection. Tinuod ang katawan walay tinago nga pamagi. Ang pungtud lifestyle walay peke nga imahen diri ang bisita. Welcome, dili ka maginusara bisag kinsa pa ka open ang ilang mata ug dala kay sa pungtud Alegría. Ang prinsipyo klaro tabang sa isig gatawo mao ang tinuod nga dako. Hold on, Alegre. Pungturanon strong di basta mo low yo. Solid nga baryo klaro kumpon kan alegre. Pungturanon strong di basta mo low yo. Kumpon kan alegre. Pinakasolid nga baryo klaro kumpon kan alegre. Pungturanon kusgan pirmi ready mo sorboto kan alegre. Kinabuhi simple pero solid ang flow. Kapahug steady. Punto de Alegría, Surigao del Norte place. Kung asa ang katawan ligo ng face to face. Simple lang kinabuhi pero klaro ang direksyon. Trabaho sa adlaw-adlaw walay tapulan nga intention. Sa danaw manggisda, sa uma magtanom, panginabuhi pirmi walay oras nga mohunong. Pungturanon mindset, dili dali mapildi bisagun sa kalisod magpabiling gihapon steady. Ang adlaw mo saka, trabaho pudang sugod. Sa init ugulan nilang kusog, di mo kurog. Kay diri sa pungtut, dili pwede tapulan ang kinabuhi. Ginahimo nga tarong ug planado nga dalan. Pungtut boy, alegre. Pungturanon kusgan, pirmi ready mo support yo. Alegre, kinabuhi simple pero solid ang flow. Pungtut boy, alegre. Pungturanon kusgan, pirmi ready mo support yo. Alegre, kinabuhi simple pero solid ang flow. Kung nga ibabawang dili mag-inusara, pungturanon mo tabang bisan kinsa pa ka ang silingan ka pamilya. Dili lang kaila sa panahon sa kalisod makinabangay pirmi sila maabi-abihon nga lugar bisag bisita pa lang makasabot dayon ka sa ilang tinuod nga hangin. Walay arte, walay pasikat nga batasan pero tinuod ang serbisyo ug pagkagat sa tanan sa kabukiran ug baybay. Makita ang trabaho pungturanon pirmi naglihok dili magpundo sa dako nga plano. Ang pangandoy simple para sa pamilya ug kaugmaon padayon ang lihok bisan lisod ang panahon.
Sa buntag nga hayag, ang pambot mo layag. Mga mangking is the ready, sa danaw mo suro yung tabang. Sa yuta ang mga mag-uma, nagtanomog nagampeng. Tungkod lifestyle, naturog walay kaplastikan ng mga bata sa dalan. Katawa pirmi klaro, ang elders gi respeto, mao ang balaod sa baryo. Dili ni lugar nga gubot, kundi lugar nga hilom. Tungkod alegria bay, tinuod nga home sweet home. I feel the mainland sound. Pagbut energy going home and round, from the sea to the ground. Solid bound, DJ Longs represent the town. Kung moabot ka diri, maka-feel ka dayon ang kalinaog. Respeto nga dili kay projection, tinuod ang katawan, walay tinago nga pamagi. Ang pungtud lifestyle, walay peke nga imahen diri ang bisita. Welcome, dili ka maginusara, bisag kinsa pa ka open ang ilang mata ug dala kay sa pungtud alegria. Ang prinsipyo klaro, tabang sa isig gatawo mao ang tinuod nga dako. Hold on, palegre.